Gipangante sa militar nga protektahan ang publiko ug paniguraduhong mamahimong hapsay ug malinawon ang eleksyon 2022. Gibutyag ni Major General Nolasco Mempin, 10th Infantry Division Philippine Army Commander. Subay silang mando nga tapuson ang problema sa insurensiya. Una pa man mahuman ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, dungan usab niini ang paghatag og seguridad sa publiko, batok sa hulga sa pagpangatake ug pagpangilkil sa mga sakop sa CPP-NPA karong eleksyon. Nagpahimangno kini sa tanang mga kandidato nga dili mo suporta o mahuraw man lamang sa sakop sa NPA diha sa ilang permit to campaign ug permit to win. Successful naman yung ating pagkumbinsi sa mga political candidates in this coming election na huwag na mag-give in sa tinatawag natin na permit to campaign, permit to win. Bagpos, no, nandyan naman yung ating mga security sector, no, yung PNP and military, no, to provide, no, yung necessary security kung meron talagang actual threat. Giving in to permit to campaign and permit to win ng CPP-NPA is tantamount to vote buying, which is an electoral offense. Hugot gipahimangnuan ang kasundaluhan nga magpabiling non-partisan ug maglikay sa pamulitika, inay tutukan lamang ang pagpanerbisyo sa katawhan aron makabot ang gitinguha nga patas ug malampusong piniliay. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.